Bueno, mga kaigsunan, mga kapaglaom, maayo nga udto ka natong tanan. Og nintak na karon sa kaudtohon na nagpakikuban gyapon kaninyo ang inyong kapaglaom Jerry Laig. Nintak na sa kaudtohon, no. Ang uban buntag, ang uban siguro gabi, ang uban udto. Pero diri sa Pilipinas mga igsoon, diri sa amo nanata sa mga hapon na, no. Padung natag hapon mga kaigsunan. Okay. Nagdata karong Biblia mga igsoon, no? Na Biblia na to na Tagalog na say Bisaya. O kini mga igala ato ning isgutan kining Juan 5:17-18 og ang Hebrehanon 4 hantod sa city. Oh? Importante ka na mga igala kay ang daga nila, bisag na inabasa nga ang Diyos nagapahulay sa ikapito, ila pa man yun ng gubon mga kapaglaom. Ilang gubon, daghan nga silag mga katarungan mga igala, no? Daghan silag mga katarungan. Ilang katarungan, mga kapaglaom, nga espiritual kuno na. Unya, maingon pa sila nga, mga igala nga, kana dili gid tinuod nga nagpahulay ang atong Ginoo Hesukristo. Unsa man na siya kapaglaom atik-atik lang. Okay. Atong basahon sa Biblia mga igala. Ang 1:5:18 nahon taning 1:5:18. Klaro kini dire higala ha. Sige ingon dire. Nga 1:5:18 atong dali onig basa kay parang di ta madugay mga kapaglaom. Ningon dire 5:17. Okay niya. Tungod okay. 17. Busa si Jesus mitubag kanila. Ang akong amahan nagbuhat hangtod karon ug ako usab nagbuhat. Muna suko kay mga Hudiyo nga wala pud masabtis Hudiyo nga nagtuong mga Hudiyo kapag laom nga ang gipasabot ni Kristo gilapas niya ang adlaw sa Sabado. Dili man na siya pwede malapas mga kapag laom. Kay mingong gani kag nalapas gitagaan kag balaod. Ang pangutana kinsa may naghatag balaod sa Dios? Siya naghatag sa balaod. Sama ra nas gingon ba nga ang mga baka, karniro, nga ang tag-iya nagsulti, nga gidili ang pag-ihaw sa mga baka ug kanding. Apan kon ang tag-iya ng mga kapaglaom, maoy mo ihaw, dili siguro, inhustisya po siguro ingno natong nakasala siya. Tungod kay siya may tag-iya kapaglaom, di gid siya makasala kay siya may tag-iya. Karon, siya may Ginoo sa adlay pulay, Marcos 2:28, no? Siya ang Ginoo sa adlay pulay. Siya naghatag sa adlay pulay, Marcos 2:27, gibuhat niya ang adlay pulay aron mahimong kaayuhan sa tao. Onya, karon mga kaigsunan, tama ba ang ilang gisulti nga ang amahan, ang Dios wala magpahulay. Wala magpasabot nga mingon hangtod karon nagabuhat, wala siya magpahulay. Nga naman, sama ras gingon ba, hantod garon na mayor ko. Hantod garon na konsyal ko. Hantod garon na nagtrabaho ko sa maunang company. Ay, kung ginawa ka mo pahulay. Magabi pwede ka mo pahulay. Ay, pahulay mga kaigsunan. Prueba, Hebrehanon 4:4. Tinod ba nga ang Diyos ni pahulay mga kapaglaom? Yes. Mabasa ni mga igala. Ato basa man gini, di ba? Atong basahon mga kaigsunan. Hebrehanon na 4:4. Okay, nadre. Matod pa dre mga kapaglaom. Ito basahon mga higala. Og ang Diyos naghisgot mahitungod sa kapitong adlaw, og ang Diyos mi pahulay sa ikapitong adlaw sa tanan niya mga buhat. God rest the seventh day all sa tanang buhat. All works. But pasabot, naamang ko yung nabasa nga ang adlong igpapahulay kapag laom,
ang ikapitong adlaw gipahulayan sa Dios. Unya matud pa sa 4 sa Gis, si bisan kinsa nga magapahulay kauban sa Dios muundang man usab sa iyang pagpamuhat. Maingon nga ang Dios miundang siyang pagpamuhat. Di klaro kayo nga but pasabot nga kung siya akong sa ikapito ka adlaw nga akong ibantayan, ikapitong adlaw sa dang inyo nga bantayan. Pero ang dakong problema kapaglaom kay ang mga tao makisik-kisi, ang mga tao dili gyud mo bantay. Bisan gani sa 9 nagingon nga ang adlaw nga maduna pay gibilin niya Sabado alang sa katawhan sa Ginoo, sa lungsod sa Ginoo. Ay brother, kana ding gingon niya nagtudlo siya laing adlaw. Ha? Dili na lang unta siya magisgot og laing adlaw, gitawag na sa English another day. Dili na lang unta siya magtudlo og another day. Pero nagingon ang teksto nga nagtudlo siya laing adlaw karong adlaw. Ang gisgutan sa 4-4 Sabado ikapito. Karong adlaw ang gisgutan sa tupa Sabado. Kanang gitawag another day, wa na magpasabot og lahi nga adlaw. Ang gipasabot na another Sabbath. Kung dili ka kasabot karon, adunay another Sabbath. Kung di ka kasabot na sa nga Sabadoha karon, another Sabbath. Dili pasabot nga another nanapoy lahi nga Sabado, gawa sa Sabado ang gisgutan sa Biblia. Hindi mga igsunan. Kay magkasumpake ang Biblia niya na sumala sa Levitico 16:31 nga ang adlong Sabado kung adlong ipapulay walay pagkatapos. Kung buot pasabot nga kung nanapoy laing adlaw, nanapoy laing ipapulay na putol di ay dili siya mainsakto ang adlong ipapulay kinaputol siya. Kay makasumpaki lagi nya ang but pasabot sa Biblia dili gyud unta magkabulang magkalabok og magkaunay mga kaigsunan. Dili mga higala tungod kay ang Ginoo mga kaigsunan dili siya kontradiksyon kundi kuan siya kinagitawag siya naghimo siya panag-ingnan aron ang mga tao dili magkasumpaki. Pero magasumpaki magud kay matud pa sa Ginoo nga wala ako moanhi sa mga pakigdaet kundi sa espada. Ngano man mga higala tungod kay dunay may mga tao nga dili matinhuon masuko nimo. Dunay imong pamilya nga imong gibuhat nga uyon sa kabuton sa Ginoo masuko nimo magkalalis, magkaaway. Mao na mga kaigsoon. Kanang Hebrehanon 4:1-7 another day. Kung imong basahon sa ubos sa verse 6, nagingon man din mga kaigsunan niya, dili sila kasulod sa kapulay ni Jesus tungod sa ilang pagka masupilon. Karon kay masupilon man mga kapaglaom, dili sila makapasok. Pero adunay giingon adunay pipila nga nakasulod niini. Busa gipasabot sila pinagi si Espiritu Santo nga unta dili kining gitawag nga magpagahi sa kasing-kasing. Apan kung dili nila masabtan karon aduna pay laing adlaw atong itudlo diha nimo. Muna gipasabot mga kaigsunan kay ang Hebrehanon 4 nagsayt na sa duha. Spiritual o literal, di man pud pwede mahimong spiritual o way literal. Spiritual literal nga pagpahulay o spiritual nga pagpahulay tungod kay natago ka di as Ginoo. Nasubay ang imong kinabuhi as Ginoo. Problema nimo imo nang gihatag sa Ginoo. Ang imong yugo gaana kay ngano man siya ang pahulay. Dili but pasabot kung si Kristo ang pahulay, di na ta mo bantay sa adlong igpapahulay kay si Kristo man ang pahulay, dili na mo igipasabot mga kapaglaom. Ang gipasabot niya na nga kung nagbantay ka sa igpapahulay, nagsunod ka ni Kristo. Kay si Kristo kapaglaom mauman ang panag-ingnan. Siya ang sulundan nato mga igsuon nga kita magasunod kaniya. No? Nga kita magasunod kaniya. But pasabot mga higala, tama gyud ang gisulti sa Biblia. Nga aduna pay gibilin nga Sabado alang sa lungsod sa Dios. Sa ubang version, aduna pay Sabadong gibilin para sa katawhan sa Ginoo. Karon ang ilagong dako kuno kayong gitawag og prueba mga kaigsunan nga prueba nila nga wala na kana kunong sa Hudiyo lang na.
Sa Hudiyo lang na. Pero di magud maghaom ang ilang saysay kay mingon sila sa Hudiyo ra na. Unya gihunong ng sa Hudiyo. Unya naay masapnan gani nga walay pagkatapos ang adlaw Sabado. Moingon dayon sila nga asa way lagi pagkatapos ngadto sa Hudiyo. Nawara. Sapnan. No? Sapnan gid ni ana ba. Pero ani lang mga kapaglaom, mga kaigsonan. Dili mi mamugos og dili gid mo mutuo. Dili mi mupugos ninyo. Pero hinumdumi nga nagsulti si Evangelista Jerry Laig. Inyong kapaglaom, law mi pag-ayo ang pagtuon. Kung maura na ang inyong ginuhuna nga alang lang Hudiyo, timan ang Roma 3, 1, 2. Bisan asa, bisan din unas tanan ngadto sa Hudiyo gitugyan ang pulong sa Dios. Sila may nagsangyaw sa mga balita. Bisag supak sa mga Hudiyo, sa mga balaod sa Hudiyo, ang pagpakigharong sa mga dili Hudiyo apan sa pinaagi ni Jesucristo, Hudiyo gyapon ang gigamit mga kaigsunan. No? Hudiyo gyapon gigamit. Ngano man Hudiyo man ang gigamit tungod kay ang Hudiyo mo gibinlan sa pulong sa Dios. Naginingon sa Roma 13, okay, Roma 11:17. Giklaro man gina diha mga igala nga kung ang mga Hudiyo nga walay pagtuo gitagak man sila unsa pa ka ikaw nga dili ka sumpay daan gisumpay ka lang. Busa ayo pagpasigarbok hadloki ang Dios. Ato pa naay mga porsyon nga tumano na to ang sugo sa Ginoo. Dili sugo sa Dios, sugo sa Dios. Muna ang mga Hudiyo nagtuman sab sa sugo sa Dios. Apan aduna lang sila pagkapakyas, mga wrong interpretasyon, mao na nga wala sila nasayop ang ilang pagtuo ni ana. Muna nga gihimo sa Ginoo nga nagpakatao siya para nga matudloan gyud ang tao sa hustong pagsunod kaniya. No, namo guna siya tagna nga ang hintil walihan nas mayong balita. Mabasa na to na sa Jeremias 31, tibuok kapitulo kapaglaom, no? Naana diya mga higala nga na si Ginoong Hesus maunay gitawag nga kahayag sa mga hintil. But pasabot, nagimong ko na makambig ang mga hintil. Ang mga hintil, sumala sa Episo 4:17, walay Dios, gingit-ngitan, wala sila paglaom. Apan pinagi sa dugo ni Kristo, nakabaton silang paglaom. Sa to pa, makasunod sila sa Ginoo. Kung sila magpasakop sa Dios, natural ang sugo sa Dios, ilagayong tumanon. Magunsa man na, nagpuyo ka sa balay, unya na mga sugo diya sa balay, na mga trabaho diya, di ka mutuman, papawaong ka, hawa diya. Pero buutan gani ka, mutuman kag unsay mga balao diya sa imong gipuyan, lipay kay tagbalay. Moingon pa nga diri na lang kapuyo gyud. Iyan na mga kaigsonan. Ikaw nagsige kag ingon sakop kos Ginoo. Nakaila kos Ginoo. Unya di ka mutuman siyang sugo. Unsa may gingon sa 1 Juan 2:4. Siyang nakaila kaniya apan wala magabantay ni mga sugo kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamaturan. Kini mga bakakon mahigala maglisod og sulod sa langit. Pinanag 21:27, walay makasulod sa langit nga mga bakakon, mga mahugaw. Walay pasudlon dito mga igsoon. Ngano man nagbatasan man sa pagpamakak mga higala, no? Nga na lang yun ang akong ikasulti, mga kabaglaom. No, regards ko tanan sa atong 3 Media debaters o members sa 3 Media. Tanan niya mga debaters sab sa RCC Catholic Faith Defender sa tanan mga igsoon nato nga mga higala nga mga Katoliko, no? O sa tanan usab nga mga lahi nga mga reliyon. O ako lang pong gihangyo si Pastor Rian Fuentes nga katong yang gikuan niya makigdebate ko sa sago, ako gapaabot lang ko. Yan napay yang gibuyan nga wala ko alam sa Biblia kay di ko kabawog Tagalog. Unsa man day sa Biblia way binisaya. Bisa kung di ka kabulog Tagalog na binisaya, kung di ka kabulog binisaya og Tagalog na English, kung di ka kabulog English na Hebrew, Griego. Raon man gud na dili kay kung di ka kabulog Tagalog di na kabalo alas ka maturan. Lisod na imo ha. Wala gingon niya mulutaw ginang atong paghambugiro ani.
Daghan naman nagbilib unta sa imo, bro, naglutaw na gyud ang pagabugir. Ayaw, no side comments lang ka ha. Ayaw na pag ayaw na pag ad hominem nga urag mudaot ka sa imong isig ka tao og adili na mao ang mga pinulungan mga igsoon. Boy na mga igsoon nang moro tong una tong episode. May tungod sa Juan 5:17, 18 og Hebrehanon 4 hangtod sa 7:8-9. Ato mga kaigsunan dili na to ingon tas-on jud kaayo tungod kay masabtan na magyud na. Ang sunod nato nga isgutan mga higala may tungod sa ubang mga bersikulo gihapon atong isgutan ng Colosas 2:16-17 og ang Oseas 2:11. Mga igsoon wa na gyud tay panahon, salamat sa inyong pagpakiguban. Kini yung kapaglaom sa kanunay, kapaglaom Jerry Laig magaingon, wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan kundili pagdapig sa kamaturan. Thank you very much. So maayong buntag odto may gabi sa tanan tibuok kalibutan. Thank you very much. God bless you.